Matilawan na sa mga sakop sa vulnerable sector sa Dakbayan sa Sugbo ang tag 20 pesos matag kilo sa bugas humay, diin ipahigayon ang launching niini ugmang adlaw. Ang report ni Alan Domingo. Mayo 1, nining tuiga gilusad sa nasudnong kagamhanan ang pibinting bigas meron na. Diin usa sa napili ang lalawigan Sugbo nga gigahinan kaniadtong 11,000 ka sakong bugas nga gibahin-bahin sa mga lungsod nga adunay kasarang sa pagbayad sa counterpart sa pagpalit sa bugas. Atol sa SONA sa presidente gibida niini ang pagpalapad sa mga dapit nga makabenepisyo sa baratong bugas. Gihangop kini sa Dakbayan sa Sugbo diin makatilaw na sa tag 20 pesos kada kilo nga bugas ang mga vulnerable sector sa syudad. Mugahin ang city government og pondo nga gamitong tampo sa pagpalit sa bugas gikan sa NFA. Ug mga adlaw ipahigayon ang launching sa rollout sa baratong bugas sa Cebu City Hall. This is everybody's concern ang rice. No, ako mulkaon, kamo mukaon. And this is already a program which will give sa mga tao, especially sa mga pobre nga dili mahal, barato. I have received a letter coming from DA regarding sa are we interested? Para nako I am very much interested. So that's why akong ipadana gahapon atong unang semana sa council. And it is being discussed already in the council and I think it's already at the hands of the Committee on Agriculture. Samtang ipadayon sa Cebu Provincial Government ang programa sa baratong bugas apan buot una magklaro sa Kapitolyo ang paghanay sa probinsya ug sa mga LGU mahitungod sa co-sharing sa subsidy nga gamiton sa pagpalit sa bugas. The last time I saw the president during the ILG conference with the new mayors, with the new governors and vice governors, he reminded me about that project. So I said, yes, Mr. President, I will look into that and make sure it's implemented. I think next month, nana may discussion with the mayors, those who are interested. Kaya kung those who are not interested, in the next 6 months, i-dispose naman ng available good kung napag yung mga stocks. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.